me through. You know why? For if I never had a problem, I never know that my great God could solve them. I'd never know what faith in my God could do. He brought me through it all, through the good and the bad times. You're a wonderful God, yes. To trust in Jesus. Hallelujah. To trust in my God through it all. You've been so good, Lord. Through it all, I've learned I can depend on your word. Oh, I love you, Lord. You've been so faithful, yeah, Lord. He's brought me through it all. Every bad time and all the good times you've been there. To trust in God through it all. Through it all. I'm gonna depend on His word. To depend on His word. Depend on His word. To depend upon His word. 'Cause He's brought me through it all. Through it all. When Jesus was in town, people came from miles around to touch the robe of the man from Galilee. He'd made a blind man see, cured a case of leprosy by laying on his healing hands. They'd see him one by one in hopes that something could be done to mitigate their pain and suffering. The great physician, he took away infirmity by laying on those healing hands. Hold on, to healing hands. Hold on, as best you can to healing hands.
balita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya. Usa ka nunay maminaw, mga kapaglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, tahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala na watagaroon. Kini ang atong Hope Radio. Ikaw ba gikapuyan, naglibog o gibugatan sa imong gipas-an nga mga suliran? Aduna kabay dakong pagtuo nga ang pag-ampo maoy paagi sa pagbaton og paglaom og kasulbaran? Ania kining tulumanon. Let's Pray Toledo. Usa ka programa nga moserbisyo sa imong hangyo sa pag-ampo. Let's Pray Toledo. Dinhi lamang sa inyong Hope Radio. Ug ania ang imong mga kapaglaom. Hangin ka, sulti ka na. It is written, Beloved, I pray that all may go well with you and that you may be in good health, just as it is well with your soul. 3 John chapter 1 verse 2. Good evening, Toledo. Good evening, Philippines. And good evening, world. Ang ato di ay nga pagtulunan ining kagabihion atong makita sa Council for the Church chapter 38 nagauluhan kini og present health reform. Mga kapaglaom, ang karon nga reforma sa panglawas atong buluhaton kinahanglan hatagan og dakong pagtagad ang porma sa pagpugong sa kaugalingon kay lisod gayud pagpugong mga kapaglaom apan uban sa tabang sa Dios kini atong ma-accomplish. Ang matag katungdanan nga naginahanglan og reforma naglakip sa paghinulsol, hugot nga pagtuo og pagkamasinulondon. O ba ikaw ba kapag laom sa imong pagpangalagad sa Ginoo, nagmasinulondon ka ba? Sa matag pulong og balaod niya gikinabuhi mo ba kini? Siguro nga samtang ikaw na magapaminaw ni ining maong programa, malamdagan ta sa balang espiritu dinhi sa Let's Pray Toledo, diin dili ka mag-inusara sa pag-ampo. Mayong gabi sa atong mga kapaglaom ug suking tigpaminaw sa nagkanlain-lain nga dapit nga maabot sa atong Sibya sa Adventist World Radio Toledo. Mayong gabi sa walay puas nga nagasuporta sa 106.3 DYAM FM ug sa tanan nga naga-tune in sa matag adlaw sa atong nga programa sa mga kapaglaom dinha sa dapit sa Asturias, Balanban, Tuburan, ingon man sa Tabuilan, Aluginsan ug sa Pinumungahan. Ug dirhi pud usab sa dapit sa Toledo. Maayong gabi mga kapaglaom diha sa dapit sa merkado sa atong mga tindira, sa atong mga tricycle driver, uban pud sa atong mga teachers, ingon man mga estudyante, maingon man usab sa kabukiran nga moabot sa atong tingog, sa atong Sibya dinhi sa atong istasyonan. And also may gabi di ay sa atong mga higala nila ni kapaglaom Pastor Orval uban sa iyang pinalangga nga asawa nga naa sa Talisay, uban sa atong madasigon nga district pastor Pastor Efren Ortiga uban sa iyang pinalangga ug dasig nga asawa,
uban sa iyang cute nga anak si Bibi. Friends, mayong gabi diha nimo kapag laom. Uban sad sa ako ang igsuon nga naa sa Negros. Si Junaline, mayong gabi diha kanimo kapag laom Junaline. Ingon man sad sa akong anak nga naa karon nagstay sa panimalay ni kapag laom Pastor Efren. Mayong gabi nimo Inday, and also sa akong pamilya, Mama Francine, Papa Rene, may gabi diha ninyo uban sa akong pinalangga nga igsuon, Sister Leona, Ate Freda, uban sa iyang buutan nga bana, si kapaglaom Jeffrey, uban sa cute niyang anak. May gabi kaninyong tanan, o sa tibok nga nagpaminaw sa atong programa nining kagabion sa Let's Pray Toledo. And also, may gabi kapaglaom. Yes, good evening kapaglaom. And ato usab tagaanog katahuran ang atong mga kapaglaom atbang sa atong isla. Sa Negros Occidental ug Oriental, sila usab kanunay nga nagsubaybay sa atong mga kalihukan dinhi sa atong istasyon. Mayong gabi sa mga kapaglaom dinha sa Escalante, Tubuso, Calatrava, San Carlos, Sipaway Island, Gihulngan, Kanlaon ug sa tanan nga mga maabot sa atong tingog dinhang dapita. Yes, and good evening usab sa ato ang mga kapaglaom sa Ilabinadia sa Ilihan. Ato ang kapaglaom Jello Cartagena, good evening. And mayong gabi usab sa ato ang kapaglaom dia sa South Cebu. Ilabina sa ako ang mama dia sa Alcoy, Paas Brillo. Ingon man sa ato ang mga kapaglaom dia sa Leyte, sa Bohol. Ingon man dia sa Camotes Island. Mayong gabi mga kapaglaom. O sa ato ang mga kapaglaom nga maabot na natong Sibiya sa kagabion, mayong gabi ka natong tanan. And atong mabasa ang pinasahi nga teksto nga nakita nato sa kung aduna di ay may balaan nga kasulatan mga kaigsunan ato kining sabay sa pag-abli ug atong pagabasahon sa unang Pedro kapitulo 3. Makita nato di ay sa 3:1 chapter 1 verse 2 nga nagingon, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. Yes. And ang ato ang mensahe nini nga kagabion or ato ang memory text nagahatag og mensahe sa matag usa kanato mga kapaglaom nga diin ang ato ang memory text nagaingon, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prosper. So atong hinumduman nga sa atong kinabuhi kung mahimsog ang atong espirituhanon nga aspito mga kapaglaom, mahimo usab nga ngato ang physical mga kapaglaom mahimsog tungod kay kung ikaw nagkabalaka mga kapaglaom sa imong kinabuhi, maglisod ka sa imong pagpanginabuhi, maglisod ka sa imong matag-adlaw nga buluhaton, tungod kay dili mahimo nga mahimutang ang imong panghunahuna. Apan kun kapaglaom, ikaw adunay healthy nga gitawag nato og healthy nga panghunahuna, ilabi na diya sa espirituhanon nga aspito mga kapaglaom, mahimo nga nindot ang atong pagkinabuhi tungod kay mahimo man nga aduna kitay lig-on nga pundasyon tungod kay anaa man ang Dios kanunay magauban kanato mga kapaglaom. So usa niini nga gipahinumdom sa Dios sa matag usa kanato mga kapaglaom nga di nagapamulong siya sa balaang kasulatan nga kun kita magmasinugtanon ngadto kaniya, iyang iiway ang tanan nga balatian nga gihatag sa mga kapanahunan before mga kapaglaom. So mao na siya mga kapaglaom nga kun kita lamang magmasinugtanon sa atong buhi nga Dios, makita gyud kapaglaom nga healthy ta in physical, healthy ta in spiritual, and then mahimo nga sa atong pagkinabuhi magmalambuon ta mga kapaglaom. Tungod kay wala usab kitay kabalak-an sa ato ang physical nga aspito o wala usab kitay kabalak-an sa atong spiritual nga aspito mga kapaglaom. Tungod kay suod man ang atong relasyon diha sa atong buhi nga Dios. Mao na siya mga kapaglaom nga mas tindot ang ato ang mensahe no nagapahinumdom kanato nga nagayon gid sa mga kapaglaom. Ato ang mensahe nini kagabihion ang memory text ato ang
ay pakita sa screen ang ato ang memory text. Dali na gingon, I pray that you may prosper in all things and be in health. Kay mas pinaka-importante mga kapaglaom sa atong kagalingon ang health. Tungod kay dili ta makapanrabaho kung naglisod ato ang panglawas. And then again, just as your souls prosper. Kay kung himsog usab atong panglawas kapaglaom, may mausab nga maayo ang atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Amen. Yes, diri na gingon mga kapaglaom nga busa ang matag tinuod nga reforma adunay iyang dapit diha sa buhat sa mensahe sa katulong manulunda. Ilabi na ang reforma sa pagpugong sa kaugalingon nangayo sa atong atensyon og suporta. Ang kining pagpugong sa atong kaugalingon mga kapaglaom kinahanglan gyud nga ato gini siya nga i-konekta ngadto sa atong buhi nga Dios. Nganuman tungod kay kitang pagkatawhanon mga kapaglaom kung dili nato ni siya ipakig-uyon sa atong buhi nga Dios ang ato ang pagpugong sa kaugalingon, dili ginato ni mahimo mga kapaglaom tungod kay daghan kitang desire sa atong kaugalingon. And then nagingon pagitari sa atong mga mating sa kampo tinuig ang mga mating kinahanglan natong tawagon ang pagtagad niini nga buluhaton og himuon kini nga usa ka buhi nga isyu. Kinahanglan natong irepresentar ngadto sa mga tao ang mga prinsipyo sa tinuod nga pagpugong sa kaugalingon ug magtawag og mga mopirma sa saad sa pagpugong. Ang mabinantayon sa pagtagad kinahanglan ihatag ngadto sa naulipon sa daotang mga batasan. Kinahanglan tultulan nato sila ngadto sa krus ni Kristo. Tungod mga kapaglaom, ato ang mapamalandungan kung kita mailalom sa ato ang kaugalingon nga mga desire, kung kita mailalom sa ato ang mga kagustuhan mga kapaglaom, mahimo nga sa ato ang pagkinabuhi maglisod ta og kontrol sa atong gusto. Mahimo usa ka example yan mga kapaglaom, mahimo nga maglisod ta og kontrol sa mga pagkaon nga bisan dili na healthy sa atong panglawas apan lami sa atong baba. Ngun man sa mga buluhaton mga kapaglaom nga bisan dili na ikaayo kanato apan nato gihapon ginabuhat mga kapaglaom tungod kay maglisod ta og pugong sa atong kaugalingon. Pero usa niini nga gihatag sa mensahe nining kagabihon mga kapaglaom nga kun kita nahimo man nga naulipon sa atong daotan nga batasan, kinahanglan tultulan nato kinahanglan nga atong masayran ngadto sa pagpailalom ngadto sa atong buhi nga Dios, ilabi na diha ngadto sa cross ni Ginoong Hesukristo. Tungod kay atong inumduman mga kapaglaom nga sa ato ang kinabuhi kung kita mga kapaglaom mahimo nga maulipon sa mga bisyo, mahimo nga maulipon sa mga dili maayong butang, maglisod ta pagbiya niini. Apan kon atong masayran kung unsa kadako ang sakripisyo sa Dios sa matag usa kanato nga din aron mahimo lang gyud mga kapaglaom nga magmaayo atong kinabuhi, mabat na nato og makita nato mga kapaglaom ang kausaban sa atong kaugalingon kung atong idangop ngadto sa atong buhi nga Dios. Nagaingon diri sama sa mga crusade nga paggahimuon nato aduna kitay mga lecture sa maayong panlawas sa physical og ilabi na gayud sa spiritual nga mga kapaglaom nga maoy gikinahanglan sa atong kalag. Kani bitaw nga mga seminar about sa physical mga kapaglaom, kani siya magtudlo kanato unsaon kabantay bitaw mga kapaglaom kana ba nga kanang ang sakyanan inig palit nato ana mga kapaglaom na nagibutang dito sa manual nga ang imong itubil ani diesel or ang imong itubil ani unsa man na siya nga gasolina. So kung imo na siyang tubilan mga kapaglaom og tubig, imo na siyang tubilan mga kapaglaom og suka, kung imo na siyang tubilan mga kapaglaom og unsa pa na diha nga dili gasolina, sigurado mga kapaglaom maguba gina siya. So inanarasad sa ato ang aspito sa ato ang panglawas. Atong makita ang ato ang manual diha sa balaang kasulatan, and then ang kanang manual mga kapaglaom nagtudlo na siya kung unsay atong itubil sa atong lawas or kung unsay atong isulod sa atong lawas mga kapaglaom. Kay aron kita mahimo nga mahimsog ug magamit sa buluhaton nga diin ikalipay sa atong buhi nga Dios. Nagaingon diri mga kapaglaom kinahanglan padayon kitang maningkamot sa pag-edukar sa katawhan, dili lamang sa atong mga pulong kundi pinagi sa atong praktis. Ang lagda og praktis nga gihiusa adunay makasulti nga influensya. Usa ka example mga kapaglaom, adunay usa ka maestro nga nagatudlo siya about nga kini nga pagpanigarilyo makadaot sa panglawas, makaguba sa baga ug makasunog sa baga. Ngunya usa ka adlaw niya na mga kapaglaom, nakita siya sa iyang nga estudyante dito sa luyo sa ilang eskwelahan nga siya nanigarilyo.
og diin giduol siya sa iyang estudyante og gipangutana og giingnan nga ngano man nga ikaw nanigarilyo unya imong gitudlo nga makadaot di ay ang pagpanigarilyo. Ang tubag sa mga maestro mga kapaglaom nagaingon siya nga sunda lamang akong gisulti apan ayaw sunda akong gibuhat. Atong makita mga kapaglaom nga lisod kaayo pagdala sa mensahe kung dili nato ikinabuhi kung unsa man ang atong gipanulti. Sumuna siya mga kapaglaom nga kinahanglan og practice sa ato ang pagkinabuhi nga diin ang manual sa balang kasulatan mga atong pagkasubayon nga diin maayo ang atong panglawas, maayo ang atong pagkinabuhi, makaserbisyo ta sa atong mga hinigugmas kinabuhi, makaserbisyo sab kita sa ato nga panimalay ingon man sa atong mga katawhan nga diin na ginatawag sa atong buhi nga Dios mga kapaglaom. And sa ato ang nini nga kagabihon kapaglaom, kinsa to nga adunay mga prayer request ato ang pagabasahon diri sa ato ang sibyaanan ang katong adunay mga pagampo nga ipadala og ato kini nga usahan sa pagampo kauban natong tanan ilabi na diha sa ato ang mga tigpaminaw og nagatan-aw sa ato ang live nini nga kagabihon. Yes, mga kapaglaom no. So nindot kay ang atong diskusyon nining kagabihon nga kinahanglan di ay nga ato gayong ipadayon nga kitang maningkamot sa pag-itukar sa atong katawhan dili lang sa main panlawas apan sa espirituhanon pud ay ato pud na ni i-lecture ngadto kanila. So mga kaigsuunan, yes, gikan diri sa ato ang mga kapaglaom adunay prayer request gikan diri ni kapaglaom Carmelita Acabo. Nagaingon sa diri maayong gabi kapaglaom Jet og sa imong kauban karon palihog ko sa pagampo sa buhi nga Dios sa akong anak nga si Ana Jane Acabo lumanog nga naa sa Lawaan Dos Talisay Cebu nga mawala na ang iyang hilanat og sakit sa iyang lawas. Ang nagpaampo iyang mama kapaglaom Mili Acabo sa Bulado Gihulngan. Salamat sa pagampo mga kapaglaom. Yes, kapaglaom Jet og sa imong kauban. God bless. And also, naadiri si kapaglaom Kasinsero Balanyo. Nagaingon mayong gabi kapaglaom MM. Ang akong maanyag nga kapaglaom og kanimo kapaglaom Jet. Kusog kaayo ang atong Hope Radio Toledo sa Old Bukaw, Kasoy, Toledo. Daghang naminaw nato didto sa Kasoy Ganiha. Lanog atong Hope Radio didto si James Bulanyo watching from Dumlog, Toledo City. Maayong gabi diha nimo kapaglaom James. Og gikan usab diri ni kapaglaom Terence Balataria. Matad pa niya diri maayong gabi mga kapaglaom watching from Kasoy. And also maayong gabi kapaglaom kapaglaom Jit watching from Daguhoy, Bohol. God bless from kapaglaom P. Bacalyan. May gabi kapaglaom Pe. Og dirita sa ato ang igsuunan atong ipahigayon ang atong pagampo ning dirita sa ato ang mga pagampo mga kapaglaom nini nga kagabihon atong iusahan sa pagampo ang ato ang gipadala diri sa ato ang sibyaanan ang usa ka pagampo ingon man kamo nga adunay mga pagampo diya mga kapaglaom nga gustong ipadala diri sa ato ang sibyaanan aron atong mahiusahan sa pagampo mga kapaglaom. But before that, ato sang pamatian or ato ang unahon ng pagampo usa na to pamatian ang mensahe sa awit mga kapaglaom. Magampo ta. Dalaygon mahigugmaon sa limbahon namong Dios nga naa sa taas sa langit nining kagabihon Ginoo. Mapasalamaton kami sa imong kaayo sa matag usa ka namo nga kanunay ikaw nagaproteksyon, kanunay ikaw nagagiya ug nagaprovide sa among mga panginahanglanon. Salamat Ginoo sa imong kaayo diin ning oportunidad nga imong gihatag kanamo nga diin kami nakapadayon sa pagsibya
ning programa sa Let's Pray Toledo. Amahan, ikaw na sayod gayud sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing uban sa mga kaigsuunan nga nagapaminaw karon ning programa. Nagahangyo ako Ginoo ug malaumon ako Ginoo nga ikaw magatabang. Ikaw magahupay sa matag usa nila ka mga sinatian, ka mga kakulian ingon man balatian amahan. Giyahay sila Ginoo, tigay sila mayong mga panlawas nga diin Ginoo magapadayunon sila sa pagpangalagad diha kanimo. O Dios, ikaw magagamit sa matag usa kanamo sa pagsangyaw sa maayong nga balita nga diin amo kining mahatod sa tanan nga mga kaigsunan nga wala pagyud hibalo sa imong mga pulong ug wala pay pakiglasyon diha kanimo Ginoo. Uban ni kami Ginoo hantud sa imong pagbalik nga diin kami magkinabuhi nga matinud-anon, mahadlukon sa pagpakasala ug masunundon sa imong mga balaod. Kining tanan Ginoo, akong gilauman nga ikaw magatubag magadawat sa akong pag-ampo sa iluwa kami sa among mga sala sa pangalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Oh Jesus, I have promised to serve thee to the end. Be thou forever near me, my master and my friend. I shall not fear the battle if thou art by my side, nor wander from the pathway if thou wilt be my guide. Oh, let me feel thee near me. The world is ever near. I see the sights that dazzle, the tempting sounds I hear. My foes are ever near me, around me and within. But Jesus, draw thou nearer and shield my soul from sin. Oh Jesus, thou hast promised to all who follow thee, that where thou art in glory, there shall thy servant be. And Jesus, I have promised to serve thee to the end. Oh, give me grace to follow my master and my friend. Oh, give me grace to follow my master and my friend.
Sa gihapon, ikaw nagapaminaw sa imong kanunay nga giatangan, ang Let's Pray Toledo. Diin dili ka mag-inusara sa pag-ampo. Ang programa nga kini sa pagkahiusa pinaagi sa pag-ampo sa ato mga pagpasalamat, kabalaka o paghangyo sa atong buhing Dios. Imo kining masaksihan matag adlaw nga Lunes, Martes ug Huwebes gikan sa alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabii. Alang sa adunay prayer concern, bukas ang atong programa sa pagdawat o mga prayer request. Isend lang kini sa atong mga numero. Kung ikaw na gamit og Smart, TNT and Sun, send your prayer request kapag laom 0932-302-7106. 0932-302-7106. O kung ikaw na gamit og Globe Anthem kapag laom, send your prayer request 0966-176-2068. 0966-165-3067. Ug live usab kita mga kapaglaom sa atong official Facebook page nga AWR Hope Radio Toledo. I-search lang kini nga page kapaglaom ug sa makaplagan ninyo ang atong live streaming dinhi sa atong programa. Giawhag ko kamo kapaglaom sa pag-like and share and sa pag-follow sa ato ang page. Pwede usab kamo kapaabot sa inyong prayer request gamit ang comment section. Ayaw usab kalimot sa pag-invite sa inyong mga higala kapaglaom aron aduna usab daghang mapanalanginan sa mga mensahe sa awit ug pulong nining kagabihion. Ug aduna sad kitay active nga mobile application mga kapaglaom. Pwede kang maga-download niini gamit ang atong link sa comment section below. Inig kahuman nimong download, i-search lang ang keyword nga AWR Hope Radio Toledo aron imo sang ma-access ang atong radio gamit ang mobile phone mga kapaglaom. Kung naaman gani kay mga prayer request nga dili nimo ipabasa sa kahanginan o di gani mga confidential nga mga detalye nga nakasulat nini, butang ilang og word nga confidential ang first part sa imong message. Mga kapaglaom, just keep tune in because Let's Pray Toledo will be right back after playing these songs. Ang kasing-kasing ko magmalipay bisan mo abot ang kagulanan ang akong panaw gayud padayunon ngadto sa puloy-an nga langit nun. Ang tudo niya ako magmalipayon. Ang tudo niya makitang himaya dito sa syudad nga labing matahom giandam sa matinuman. Mga butang niining kalibutan ang tanan man pulos kakawangan uban ang bahan di
Sige hapon, ikaw nagapaminaw sa to ang programa nining kagabihion, ang Let's Pray Toledo. Ug nga atong mapamalandungan ang mensahe sa awit nga diin nagabhatag og usa ka dakong pamalandong sa matag usa kanato nga mubalik ang Dios sa dili madugay mga kapaglaom. O nga nindot mga kapaglaom nga makasugat kita sa kaanindot onya nga maong events nga sa pagbalik sa tumuy nga Dios o nga anaa kita sa maayong diin anaa kita sa maayong sitwasyon no nga samtang kita nagapadayon sa pagkinabuhi sa matag usa kanato mga kapaglaom nagkinabuhi kita nga diin anaa sa maayong nga panglawas samtang nagapadayon sa pagkinabuhi anaa sa maayong panghuna-huna anaa sa maayong nga relasyon sa matag pamilya labaw sa tanan anaa sa lig-on nga relasyon sa atong buhi nga Dios mga kapaglaom dira nato makuha kanang tanan kung tagaan nato og importansya ang atong physical nga aspekto sa mga kapaglaom nga diin mahimo nga kung himsog ang atong matag panglawas sa matag usa mahimo nga kita mga kapaglaom ang ato ang pagpangalagad hapsay usab ug ang ato ang pagpadayon sa pagkinabuhi anaa gayod sa maayo nga paghanay mga kapaglaom. Yes, mga kapaglaom no, tinuod jud ka mga kapaglaom jet. Nga diin sa haduol na kita sa pagtapos sa panahon, kita nagkinahanglan sa pagbangon nga mataas ug mas taas pa nga pangutana sa reforma sa kahimsog sa atong panglawas ingon man sa Kristohanon nga pagpugong nga magpresenta niini sa mas positibo ug dispositibo nga mga paagi nga diin mga kaigsuunan nga gipakatawta ni Ginoong Hesus nga aduna di ay siya 5 ka part sa atong lawas nga diin no 5 senses of the body nga giingon diri sa sense of sight, ears, smell, touch and taste mga kaigsuunan nga diin kini mga kaigsuunan kinahanglan sa paggamit niini sa 5 senses nga aduna kitay pagpugong kapag laom jet nga diin sama sa sense of sight nga diin usahay kapag laom jet nga diin usahay magamit nato ang atong mga mata sa dili ikahimaya sa Ginoo sama sa nahitabo ni Eve dito sa garden sa Eden mga kapaglaom jet no nga tungod sa iyang nakita diin siya natintal na nagahulog kini niya sa pagpakasala ug gikan sa paggamit niya sa iyang mata sa dili maayo mao kita karon mga kapaglaom nga nahulog gayud kita sa pagpakasala diin pud mga kaigsuunan kapaglaom kini pong sa atong dunggan nga diin gamiton daay kini nato sa pagpaminaw sa mga maayo no dili gani nato gamiton sa pagpaminaw sa mga worldly sama sa mga music kapag laom jet no nga diin gamiton dai kini nato sa pagpaminaw sa words of God sa mga worship song kay muslima kapag laom jet nga usahay ato yung makita atong madungog nga dili gyud maayo ang hemplo ang kalibutan nga diin sad kapag laom jet kini pud atong sense of taste no nga diin usahay mga kapag laom aduna say tentasyon sa atong mga pagkaon no nga sa atong pananaw sa atong panimaho nga maayo kini apan dili di ay kini makaangayon sa atong buhing Dios nga diin sa atong balaan nga kasulatan kapag laom naa gayud gihan-ay didto kung unsa ang maayo nga pagkaon para ikaayo sa ato ang lawas nga diin ikahimaya kini sa Ginoo tungod kay ampingan nato mga kapaglaom mga atong lawas kay kini mao day ni ang templo sa Dios na ang Holy Spirit nga nagapuyo niini di ba kapaglaom jet sakto gid kayo kapaglaom tungod kay ang ato ang lawas usa kini ka templo sa ato ang Ginoo ug usa kini ka gitagaan og dakong bilis atong Ginoo. Muna siya nga kung unsa ang bililhon sa Ginoo, importante kayo sa Ginoo iya gyud nga gitagaan og maayong proteksyon, maayong gusto sa Ginoo nga magmaayo ang panglawas sa matag usa mga kapaglaom. Yes, tinuod ka kapaglaom mao day na sa
aduna kitay mga gipahigayon nga crusade ug naa sad kini health seminar no kapaglaom. Kay mao di ay gitudlo po di ay nga kinahanglan kita maampingon gayud ta sa atong pisikal, atong palambuon kini mostly pud sa ato ang spiritual mga kapaglaom. Uga. Yes, diri na ta sa ato ang pagbasa sa mga prayer request. Yes, kapaglaom aduna kitay nagapadala sa ilang mga pag-ampo. Di inaadiri si kapaglaom prayer request ni kapaglaom James Bulanyo. Kapaglaom prayer request ko ni Ma'am Drilim sa tubag nga gilantan taon siya karon labad iyang ulo. Kapaglaom may unta inyo siyang iampo kapaglaom kana lang from James Bulanyo. Yes, kapaglaom James. And also naa si kapaglaom Rose Cordisar. Maayong gabi mga kapaglaom Jet and kapaglaom M. Salamat sa inyong pagdasigon nga serbisyo sa buluhaton sa Dios. God bless you. MM, salamat sa inyo. Yes, kapaglaom Rose, salamat sa imo and God bless you. Ikan diri ni kapaglaom Bibing Mahinay. Good evening kapaglaom. Please include in our prayer si kapaglaom Joey Regal or Rahel and kapaglaom Marlon Soriano and kapaglaom Eva Arnayes sa ilang birthday. Og drita sa ato ang mga pag-ampo mga kapaglaom. Magampo ta. Labing gamhanan, silimbahon, og buhi na mga Dios. Kami dako og pasalamat diha kanimo Ginoo nga diin ikaw kanunay nagapakig-uban kanamo, ikaw kanunay nagapanalangin sa matag usa kanamo Ginoo. Salamat usab sa pagpahinumdom sa matag usa kanamo. Kung unsa ang mga butang nga ikaayo sa matag usa ka panglawas namo Ginoo. Ug ikaw nagapadala gayod sa imuha nga manual alang kanamo nga aron amo ang pagasundon kini ug kini magahatod kanamo sa ikalinaw sa amo ang panghunahuna ug dili kami magakabalaka sa matag karon ug unya ug dili kami maglisod sa amo ang pagkinabuhi tungod kay maayo man ang among panglawas. Ikaw nagakalipay Ginoo ug magakalipay mga magatan-aw kanamo nga kami anaa sa maayo nga sitwasyon. Nining kagabihion Ginoo, kami nagasangpit diha kanimo kauban sa tanan nga mga kapaglaom nga nagahangyo diha kanimo Ginoo. Ikaw magaayo sa balatian ni kapaglaom Dridlim sa iyahang gibati karon, ikaw magahatag magahikap sa iyang balatian tungod kay kanimo wala may imposible Ginoo. Ikaw magaayo niini ug magahimo nga siya makabalik sa iyang nga pagkinabuhi nga diin hapsay ug maayo nga panglawas. Ingon man sa tanan nga mga kapaglaom sa ilahang nga panimalay nga naas sa balatian, ikaw magahikap nining kagabihion Ginoo. Ipataas ang imong gamhanang bukton sa paghikap pagtandog sa tanan nga mga balatian nga nabatnan sa mga kapaglaom. Pisikal man, espiritual nga balatian, tugot Ginoo. Kaming tanan nagaduol ug nagadangop diha kanimo. Imo kini nga pagaayuhon kay wala may imposible diha sa imong atubangan. Ug imong ipadayag sa matag usa kanamo Ginoo kung unsa man ang imong katuyuan ngano nga mga butang imong gipangtugutan. Ug kami magahimo sa pag-alagad diha kanimo sa matag karon ug unya. Ingon man Ginoo, salamat usab sa pagpahinumdom sa mga adlaw nga natawhan sa mga kapaglaom nini nga takna sa kagabihion nini nga adlaw nga din imong gihatag sa pagpa-remind sa matag usa kanamo nga ikaw gayud nagabuhat sa matag usa kanamo Ginoo. Ikaw gayud nagamugna sa matag usa kanamo ug among giuli ang pagdaig paghimaya diha kanimo. Ikaw Ginoo magapalambo sa tanan ng mga kapaglaom sa ilang panginabuhian
sa tanan nga panginahanglanon. Mahimo Ginoo nga kanunay ang imuhang proteksyon ihatag sa matag usa kanamo. Ingon man Ginoo, giyahi kami kanunay sa pagsabot sa imong mga pulong nga din mahimo nga ngamong kasing-kasing o gunahuna mapuno sa imong mga pulong ug makahimo kami Ginoo sa pagkinabuhi nga hanay tungod kay ikaw man nagapakig-uban sa matag usa kanamo. Pasayloa Ginoo ang among mga kalapasan nga nahimo sa pulong, sa hunahuna ug sa buhat, ug doawa ang tanan nga mga kapaglaom sa ilang panimalay, ang tanan nga mga nagabalatian, ang tanan nga adunay mga problema, mga suliran. Ikaw magaduol kanila o magaduaw kanila Ginoo. Ikaw magapakig-uban sa matag usa kanamo, magahatag lamdag sa panghuna-huna sa maayo nga mga solusyon. Ug salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Kini among gitugyan diha lamang kanimo Ginoo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. In my moments of fear, through every pain and every tear, there's a God who's been faithful to me. When my strength was all gone, when my heart had no song, even then He was faithful to me. Every word He's promised is true. What I thought was impossible, I've seen my God do. He's been faithful, faithful to me. Looking back, His love and mercy I see. Though in my heart I have questions, even fail to believe, yet He's been faithful, faithful to me. When my heart looked away, so many times I couldn't pray. Still in love, He proved faithful to me. The days I spent so selfishly, reaching out for what pleased me, even then God was faithful to me. Every time I'd come back to Him, He is waiting with open arms, and as He once again, He's been faithful, faithful to me. Looking back, His love and mercy I see. Though in my heart I have questions, even fail to believe, yet He's been faithful, faithful to me. In
questions, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful in my heart. I have questions, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful to me. Faithful, faithful to me. Faithful to me. Daghang salamat mga kapaglaom nga sa gihapon nagapadayon sa pagpaminaw sa ato ang programa ang Let's Pray Toledo. Ug dirita sa ato ang pagpasalamat mga kapaglaom. In behalf sa EWR Hope Radio Toledo, atong pasalamatan ang ato ang Central Visayan Conference, labi na sa pagdumala sa ato ang presidente kapaglaom Pastor Charles Nogra, sa ato ang communication director kapaglaom Pastor Lilord Arangues, sa ato ang station manager kapaglaom Pastor Efren Ortiga, ug sa ato ang production manager kapaglaom Pastor Dwayne Morpe Claves, ug sa ato ang scriptwriter nini nga kagabihion atong pasalamatan day ato ang kapaglaom Aluna Daguhoy. Ingon man ato ang technical this evening mga kapaglaom. Atong pasalamatan ato ang kapaglaom Lawrence Panugaling. And also, atong pasalamatan ang atong buhing Diyos nga diin siya nagauban, nagagiya kanato ni ining kagabihion. Ako di ay kapaglaom na inyong nakauban ining kagabihion nga nagaingon, be faithful to the Lord. Og ako sab si kapaglaom Jet, magabilin og mensahe nga magaingon nga kun kita nahigugma sa atong buhi nga Dios, atong pagatumanon ang iyahang kabubuton. So niining mga takna ang mga kaigsuunan, natapos na ang atong programa ug ato kini i-close at pinaagi sa atong closing prayer. Magampo kita. O Diyos namong balaan, tag-iya sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Ingon man sa tanang butang nga among nadawat sa matag adlaw. O Diyos, nagaday kami kanimo tungod sa among pagtuo nga dili kami arang makapadayon, dili kami mo success sa matag usa Ginoo, ingon man dili namo mabuhat among mga buluhaton kung wala ang imong pagiya. Ining mga takna Ginoo, kami nagkalipay o nagpasalamat gayud sa imong presensya nga diin among nabatyagan ang imong pag-uban kanamo ni ining pagsibya sa Let's Pray Toledo. Amahan, dili kami takos sa pagbuhat sa tanan mga tahas nga imong gihatag kanamo. Tungod kami masalaypon lamang apan tungod sa imong gugma Ginoo. Ikaw nagagamit kanamo og nagahatag og kahigayunan nga diin Ginoo nga among tagsa-tagsa o nagkalain-lain nga talento amo kining ididikar diha kanimo. Amahan, kami mapainubsanon sa paghangyo diha kanimo nga pasaylua kami Ginoo sa tanan namong mga kalapasan nga wala man namo nahibaluan ang mga kapakyasan kundiin man kami napakyas sa pulong man sa buhat ingon man sa hunahuna. Ingon man sad o Dios, tabangi kami nga mapasaylo kami sa mga tao, ingon man mga kaigsuunan nga among napasakitan nga wala namo nabantayan Ginoo. Nagahangyo kami Ginoo nga ikaw magahupay sa ilang mga balatian nga diin Ginoo. Tabangi ang matag usa nga kami motubo sa espirituhanon amahan ang ingon man maampingon sa among mga panglawas. O Dios, gihay kami sa karon ug unya hantod sa imong pagbalik nga diin Ginoo mapadayunon kami sa pag-andam sa matag usa uban sa among mga hinigugma, sa among mga higala sa tibuok panimalay Ginoo, sa among mga kasalinganan hunman sa kaigsunan sa iglesia. Nga diin Ginoo ang among
nabatnan nga grasya, kahayag nga nagagkan diha kanimo amahan, amo usab kining ma-share ngadto kanila amahan, ug pinaagi kanamo sa imong pagtabang usab kanamo Ginoo. Amo silang magiyahan ug masultihan sa kamatuoran ug mahimo nga makakuha sila og pakiglasyon diha kanimo. O Diyos, ining mga taknaa, ako usang gidala sa pag-ampo ang tanan mga kaigsuunan nga nagapadala sa ilang mga prayer request. Dili man ako matag-satag sa Ginoo apan ikaw nasayod kung kinsa sila. Sa ilang mga balatian, ilang mga panghangyo Ginoo, ako malaumon nga ikaw magatubag kanila. And Lord, ako usang ginaampo ang tanang mga estudyante nga diin aduna sila yung mga struggle sa financial nga wala pa sila naka-enroll Ginoo. Ikaw magapanalangin kanila, ingon man sa mga kaigsuunan, mga pamilya Ginoo nga adunay mga kakulian. Malaumon ako Ginoo nga ikaw magatabang, magahupay niini Ginoo. Ug amahan, giyahay kami sa kanunay sa among mga pagkinabuhi. O Dios, ako malaumon nga ikaw magatubag niining akong pag-ampo. Sa pangalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Amen. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mobalik. Sulti ka na ko, si Kristo uban ka na. Inyong nabatian ang atong programang Let's Pray Toledo. hinaot nakahatag kini og dakong paglaom sa inyong mga kinabuhi. Let's Pray Toledo. Where you don't have to pray alone. Kung si Jesus mubalik na, andam na ba kita? Kung tanaw